Naka-move on na ba ang tanan sa Valentine's Day gahapon? So mag-move on na ta mga Mars, mga Madi, mag-move on na ta. So nay nag-comment sa ako ngano daw dili bulak ang akong gihawidan gahapon katong nag-upload ko gahapon nga i-treat na lang nato atong kaugalingon. So kana ako nang tubagon nga pangutanan nga kuan maong dili bulak kay mas gusto nako kuan man gudto kanang practical. Gusto nako mudugay kung pwede lang pero kung kanang naghatag sa kung wala ka balo so why not dili nato dawaton diba sobrang appreciated kay nato ng mga Mars so mauna nga kanang unya diri sad sa amo ang gipuy-an karon kay kami wala man ni address strike anywhere man ni sauna kay kanang nangabangon so bisan naa sa lami so magsige mi og sugod sa una paras diri kay medyo lisod ang panginabuhi diri sa kanang bukid diri sa probinsya dili paras ngadto sa Manila nga dali ra ang kwarta so dili ra mi makapundar ngadto pero diri medyo di kuan gid ani kanang giingon ba nga sinukat talaga tayo ng panahon ganon so sinukat inana so kanang diri gyud gisukod ni diri grabe gyud kalisod so kanang kung naaman o galing ako man ang ginaingnan na akong banang kung naa siya ihatag sa ako ang pananglitan bulak dili ko gusto anang bulak nga ako gyud ang magdemand kanang bulak nga kanang buhi katong kana bang naputol na nga katong nakabuki mas appreciated jud kaayo nako ang katong buhi kay kanang matiman nako inana gusto nako mga inana kanang mudugay so parehas sa among relasyon o di ba char ato ginang ipa-connect din nato na Mars so inana dayon gapon gitagaan sad ko niya dili gyud nga zero kay kanang ako ang bana mga Mars mga Madi ko ana siya kanang ang iyahang kita ihatag gid ni horot sa kuwado kanang dili gyud nga dako kay nang iyang kita mga Mars sakto ra gyud paigoon mga Mars inana ra pero kay daghan gani kay ito makita no sa social media nga magsiyog ingon dito sa mga post nga naa pa ba kuno ibana ron ihurot og ganit ang kita niya sa iyang asawa so naa pa gyud mga Madi isa gyud ko ana sa swerte o so mega shout out sa among tatay I love you so permi na og atong permi hinumduman mga Madi dili ra February 14 ta mag-celebrate og kilig mga inana mga Madi kami sa dili lang gyud ko sa puton always kilig na always kanang kuan ni everyday kanang inana din kung ginapa-feel gyud sa iyahang love na ko siya everyday gawas lang gyud kung murata og leon mga Mars dili gyud na malikayan kay naagi time nga dili gyud always ang paninyoon ang relationship dili always sweet dili always kilig so naagi time nga maglagot pa tanan murata og kanang tanag say gani kanang murag dautan kita mga inana so naay time na no na tanan naay bitter naay sweet naay aslom so inana na aslom naay amo na tong bitter no so naasay sat ganito na aslom og parat so kompleto din na siya dili mahimong kuan dili mahimong ligon ang inyong panag-uban or inyong relationship maguyab kung dili ninyo na maagian so kung malagpasan ninyo tanan mga pagsubok sa relationship sa isa ka relationship kanang mauna nga mulig-on jud ang inyong panag-uban dili lang sa inyong panag-uban apilan sa dinyo pagkampo diya sa Ginoo mga Mars mga inana ba so muna ang kuan akong ginainom sa inyo nga dili lang isa ka adlaw ang kilig-kilig nga magpakuan ta sa ato ang kanang mga Paris February 14 everyday so ayun na mong kagool mga Mars kung wala mong hatagi okay importante laban lang kay I know nga dili ta parehas og mga experiences kada adlaw na ubab nga kanang kaingon kita nga
kainan kita nga luoy sila. So inana nangingon nga kita swear kita, so do walay perfect yun nga pagkatao bisan gani ako dili gid ko perfect na yun ko kuan nagid ko pagkamaldita na ako pagkabuutan na asay pagkadautan na ay pagkainana, pero in total no dili lang sa ingon nga assuming, pero gina kanang gi-try na to atong best nga syempre kinsa man gusto nga ingnon og dautan, diba? So gusto nato maayo ta, diba? Kitang tanan man siguro tao no walay gusto nga dautan siya inana. So mora na mga Mars madi ayaw ka goal so ampo nato na katong mga medyo wala gi kanang swerte og mga Paris no ato na ampo sa Ginoo. Kung lang pangayo sa Ginoo mga Mars nga makamata na ning mga Paris kay base nakatulog na diha, diba? Nauso mga inana mga Mars, happy Valentine's sa atong tanan. So mao na mga madi ang gusto nako nga kuan kulang insert kay wala na ko na mention dito kay sanasa nang niabot ang akong istorya no. Ang gusto nako nga gamit mga madi para sa gahapon ihatagan ko niya og budget kay wala man siya pero no, so gusto unta ni mamaliyog so mula ka usad. So giingnan na lang ko niya kanya kay wala man gid ni bisag sa mga madi. So sa may unahon nimo mga madi anang magpakikik ka diha, magpabulak-bulak ka diha yung mga syempre naatay anak mga madi lisod nang naakay kuan karon then wala may sudan. Syempre unahon nimo practical Mars, unahon nimo ang sudan nakamutanan nakakaon. So gusto na ko inana or gamit kay maulagi na akong giingon no nga sige ra migbalin-balin, so sige migsugod sa uno una nga ang gusto na ko paliton is gamit para sa aton ipalit ko o kanang mag kay kanang naka extra si Inday o kanang kuan pangita o kwarta. So ipalit na ko og gamit mga Mars kay kulang pag gyud kayo ni og gamit sa tinud-anay lang no kani among Pinoy-anan is kayag dili inon nga nagpakaluig ko happy ko diri sa among gipuy-an. Pero ang mga gamit mga Mars alam mi unom ka plato inana unom ka baso unom ka mga inana ra gyud wala mi extra. Kung na madungagan mi diri sa among payag mga Mars mangulam ko dito sa ilang ni lola og kuan plato o kanang kutsara inana ra dayon kung kanang pananglitan na birthday kasagaran mga bata mandili man gid ingon nga bongga panihapon lang gud adto mi didto sa ilahang kuan sa ilahang auntie didto mi mag-celebrate kay para na mga gamit kami ang importante lang gid sa ako ang naming magamit everyday maura. So ayaw mo og kagol mga Mars pagmadi kung wala mo kuan sa inyong bana importante wala ta pasakiti gihigog mata kada adlaw kay dili ra man ta karon mabuhi no kung tagaan pa gid ta ni Lord utas nga kinabuhi no everyday ginato na ma-experience. So kanang ang importante gyud nga i-love ta sa atong partner maaragin na. Once again, happy Valentine's Day sa ating tanan.